everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Bay, hindi na complete, bay. Kinahanglan magkasultigit ni sa personal ni Maris. Ano mo pasabot ako siya nga dili gibayab ni Ara. Sigurong maabtan para ako siya. Alas 9 ba magiging off. Huwag niya. Alas 8:10 pa. Sakto ba yun? Magdali ko. Oh, yun, kanang naglakaw. Si Maris ka na. Ang misugat ka niya. May agbay niya. Si RJ? Ang akong mangot? O si pasabutan? Miliko sila. Sundan ako. Pero, hindi lang ko magpadool. Asa man ta? Anak tadi mga haon. Anak diha? It all you can man diha. Tag 299 per person. Iyay. Saon na ni? Sa ato pa. 600 man to ka. Unya, sini 200. RJ, nahiluman ka? Kuan kining... Dali na. Okay. Na sila pa ingon sa kananan. Nanood sila. Mga ko bagang mangon, no? Ang gingon ni Choy nga, mo'y magkuhaan kang Maris. Tabla-tabla lagi di budget ako. Ugkuhan ko pagka tingali ni. Wa pa ba ka mahuman og pili diha sa imong sudan? Okay na. Diyan na. Okay. Arita dali oh. Ari dapit sa my corner. Maris. Na sila sud. Isang mahimo nga masuod ko. Makita ko nila. Isang mahimo nga maduol ko nila. Unya akong sudyaan si Maris. Hindi isang mahimo nga sudyaan ako nga kumangon si RJ. Hindi mahimo nga sudyaan ko siya nga ang kwarta nga akong ihatan niya. Para di kang Maris ay lang pag-date karon. Ara, Yes, sir. kamong duha si Herbert na mag-uban dito sa Mindanao. Dayon human dito sa Mindanao, Arimos Bohol, ug dayon Negros. Okay, sir. Mangutan ako nimo. Kasaligan na si Herbert? May igong katakos. Kasaligan og di mahadlok. Labing maayo. Yun na, asa na karon si Herbert? Miuli na. Kay murag nagproblema man to sa iyang uyab. Oh. Sisiw pas pagbati di ay. Sir. Sisiw. Karon panahon na, di na angay yung problemaho na babae. Pagkadaghan ay, naghitak lang ang babae. Basta mapera ka lang, matilawan mo ang tanang klase sa babae. Na small, medium, large, XL, double XL, o napay triple XL. Oh, Sir Carpio. Yeah. Different colors. Puti, puti-puti, itom, lagom. Mao ba, sir? Kung ilong ang hisgutan, na pislat, yanga, na itaas og ilong. O kung mata na hisgutan, na pikot, na budlak. Sisi pa na si Herbert. Kung maproblema siya sa kababae, Mao lagi, sir. ikaw mo ay magtudlo kaniya.
Hinog ka na sa panahon. Season ka na. Di pod, sir, oy. I know. Tudloi sa Herbert na mahimong pusong bato ang iyang kasing-kasing sa mga babae. Sir Carpio. Doon na sila nag-alapay na. Nangawas na. Hindi ka sa restaurant. Hindi lang ko magpakita. Magpalayonan ko. Nagyagbayan gani adyo si Maris. Sakita biyas dughan ako tao ni. Kayo bing iparukling ako. Oy. Sir, mabuak daw ng bildo sa tindahan mo, sir. Kato lang akong odong. Sorry. Hindi pa lugos ko pa siya. Tuwa na sila. Sundan ako. Anita mananaw. You're my boss. Yes! Ang title, You're My Boss. Ikaw may nibayad ka ganiya sa atong gikaon. Ako na sa bayad ron sa ticket sa sine. Ha? Share lang guta. Wa pa magkatrabaho. Kondo na, ikaw na maoy mo free na ko sa tanan. Okay? Okay. Dali na. Ang to din ni Sol sinihan. Nasundan ako sila. Gusto ko pang ama-ama na nga kung kalingon nga di ni sila uyab. Hingkala lang ni sila. Ni ako dapit sa ubos. Tuwa sila si Papaw. Maghupo-hupo ko. Hari ko sa pikas row sa mga lingkuranan. Kanang tumong nila. Hindi pa na sila magkaklaro na ako kay bago pang isuot. Kunya, gitabunan sa ako ng akong sa Kulabakara. Lakip na akong naong. Maris, Yes, Nana. I love you. I love you too. I love you too, RJ. Hindi atay na lang. Nanggahawak lang yun. Ahak magkani. Ngano nga ako pamantaong manghud eh. Muhinay-hinay ko gawas ka tingali kuyapan ko. Hindi ko makaantos nga magtanaw nila. Oh, si Herbert. Hello, Herbert? Hello. Asa karon? Di ako, nagpamassage. Mao ba? Ari ako, agi ako dire. Anaon ka? Mangimbitar ko nimo. Magiinom ta. What a miracle! Sugod ka o dili? Why not? Sige, obananti ka. Beer? Bino. Wala magkondisyon o pahungaw sa mga kahiubos. Naaanang duha. Okay, mag-order ta. Salamat, RJ, sa panahon na... Ako'y angay magpasalamat. Salamat kaayo. Nakig-uban ka na ako sa pag-celebrate ko sa akong birthday. Birthday? Yes. 12:05 na. Ako ng birthday ron. Happy birthday! Thank you. Mag-midnight snacks ta? Uba, Ako'y nabiyaan sa panahon na nila. Lapas na sa tungang gabi eh. Wapay nang uli nila. Kiganahan na gani si Bay RJ nga nakikuban kang Maris. Samtang si Kuya Herbert, wasan mauli. Ako na lang usa. Ay, may pag magduwa kong duta. usara ka shake ang imong gi-order. Yes. Og usarasad ka straw. Why? Nga naman, Tungod kay magpuli-pulitan duha.
Mau ba? Unsa man dili ka? Basin ugawan ka. Magkuha lang taong laing straw. No, no. Kana na lang. Honest ka? Oh, lagi. Honest pa, oh. Basin dili ka ganahan. Ganahan lagi ko. I love you, Maris. I love you, Archie. Ayaw gyud ko pahila ka. Promise. Og, andam ka ba sa pagpakikpisog? Kung simba ko, dunay mo babag sa atong relasyon. Ha? Pananglit, imong igsuon, mo imo babag sa atong relasyon. O sa imong bawaton, Dili siya makababag. pananglit mo babag. Anha na kami magkasumpaki. Pero nakaibaw ko. Pinangga ko sa akong manoy. O dili mahitabo nga mubabag siya sa akong kalipay. Kaha, RJ? Promise. Buotan ang akong manoy. O dili mahitabo nga mubabag siya sa atong relasyon. Dili, Maris. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.